Yo, what's up mga kapobre? So diri mi nagdamba mi diri. So may hapon niyo dia. Damba mi nya init kayo. So silong-silong mi kadyot. Ay grabe. Ug na pala buga sa amo mga kapobre ug kwarta di ta man trabaho niya ni init. Grabe inita guys ay. Ano ni picturean? Lo pro ka ko na to picture da. Kaya picture na to kay tinaw imong back. Ang aking friend, ang ako friend ko akong picture. Friend na, yapi lang yun. Selfie. Size 40 ang usa ka naong dayon. Dayon. Para di mata makalimot atong i-record. Di mo ito? Usa ka naong size 40? Oh. Mora. Ayo. Ila, Windows cinta. Ay. Budget. Ay, sila ito kung napasok nagpilay sa school. Oh, sige, mauli sa mi. So manguli na mi guys ha. Sakay mi sa mong service. Sa maning mga kuana, sakyan na ning gubaon oy. Likadog mabakute tani din ito kagawa sinuon. Ah. Ha? What ya? Tadi aku ping. Akanteng ka. Ito na mi guys. Kainit kayo ang among live. Una pala ibuga sa among og kwarta mga guys. Di mi trabaho guys. Di ba Bert? Una pa ibugas? Kadabaan na ganyan. Ako katuluhan ko na yun. Okay. Kanduha na gina nako diha ano na. Perpindahan na sa una. Bitahan na kay Dano sa ubos. Sa una nga halaw sa taasos. Nga kuya to, nga ito kali. Ano karon ganyan na skapol no? Iyon. Ito sa una nga skapol na mo lap. Tulbong tos babaw. Tulbong yan, patong may babaw. Actual na to. Aron arang-arang kay naron sa ubos. Kanarabang nga blanco may ato ang tanan. Magtangtang. Na blanco pa na tanan, udet sus. Darting paita na to. Okay guys. Adto na may guys. Arang-arang kay nay gwardiya. Gi. Gi, dicho. Gi. Gi. Ngitar bus live, live sa Sandro no eh. Mauni among gitrabaho diri guys oh. Ano siya guys? Damba mi ana guys. Init kay guys. Oh. Singot kay guys. Ano tinibili? Ha? Binibili niya. Ang kamjeng ano nang kita. Alam ko kaya pasidaan-daan nga. Mo dahil pada hapit. Nagpadala sila? Papel. Papel lang yung padala. So muli nami guys. Nilang taso na kong vlog guys. Dili ng tambahan guys. Shout out diya sa ko ang mga parinti ug agaw. Natin nag-comment sa ko ang vlog. Shout out ni Kuan Junre Butaslak. O shout out ni okay kaya mo dahil kuhan. Sunsuon ito si Kuya ngay. o ni Tita Mimi Vlog. Ako na mga parinti diya. Mga gwapo-gwapa. O guway lain. Di gwapa kita. O gwapo. E basta gibinuhas Ginoo gwapo-gwapa na. O ni Kuan John Michael Baramida. Member na sa Butaslak Clan. So dinataman akong vlog. O ayaw mo kalimot sa pag-subscribe diri bahalag pinobre rin ato ang vlog. Ug shout out sa akong mga kauban diri Espiritu. O kaniya mong bagong kauban, nya driver pag yun. So dinataman. Bye bye.